Dayon sa itong mga balita. Mga kandidato nga nalambigit sa bisan unsang illegal, ilabi na sa droga, dili ang ayang suportahan. Alang sa detalye, nagpatyo si Ann Silian. Dili ang ayang suportahan sa maabot nga eleksyon ang mga kandidato nga gituuhang nalambigit sa bisan unsang illegal, ilabi na sa ginadiling droga. Kini ang gipadiyag ni Governor Leo Ocampos sa interview sa Balita Patrol. Gisaysay ni Ocampos nga ang maong mga taras nga ingon niini mao'y makahatag og kadaot sa mga anak ug sa umaabot pang henerasyon. Ipasabot sa gobernador nga ang mga botanting may hunahuna nga gikinahanglang gamito ng ilang pag-ila sa mga kandidato kung si kinsa man ang angayang suportahan sa maabot nga eleksyon. Busa siya nag-awhag nga kung may nahibaw-an man nga may mga politiko nga konsentidor sa illegal nga kahimuan, kini dili butaran. Ato mga politiko nga gi-accuse nato nga appeal sa negosyo sa shabu ug illegal droga. Hinaot pa nga dili na suportahan sa itong mga lideri sa barangay, sa munisipyo, sa syudad. Kining mga tawana nga mga nagdaga karong politiko nga nagnegosyo og droga, mo ni magdalagdangan, mo ni makadaot sa kaugmaon sa atong mga anak. Mo ni karon ang Bahay Pag-asa hinaot ta nga way sulod, sumala pa ni Vice Gobernador. Kinabala ka ta, pero at least tungod sa realidad nga naa ni problema karon. Ato ang giatimani in partnership. Alang sa Balita Patrol, ako si Ann Silian. Nasalamat Ann Silian. Samtang Bahay Pag-asa sa Tudela, dapit pahimutangan sa mga bata nga nakahimo og salaon. Alang sa detalye, nagpatyo si Cherry Tumi. Mahimong dapit pahimutangan sa mga bata nga nagpangidaron og 18 anyos paubos ang Bahay Pag-asa nga gitukod sa Basirang Tudela, Misamis Occidental. Gipahayag ni Governor Leo Ocampos nga kining maong proyekto sa DSWD hugtanong gisuportahan sa provincial government pinaagi sa pag-abaga sa mga gikinahanglan alang sa hingpit nga operasyon niini. Gidugang pa sa gobernador nga nahaom ang Bahay Pag-asa nga gipalig-on sa provincial government nga children's code. Gumikan nga nakaunod niini ang unsa man nga mga gibuhaton og responsibilidad sa mga hingtungdan. Kay kini nga programa Bahay Pag-asa, unsa man ni Bahay Pag-asa? Ibawa na to nga ang mga bata 18 years below dili pwedeng mapriso. Dili pwedeng mapriso. So una panahon na ay balaod nga since dili na sila mapriso sila sa mga barangay kapitan, ang kapitan mo take care nila. Pero problema, ang mga barangay kapitan dili ready. Kaya walay facilities, walay funding. So nakauna-una ni sila karon nga nay Bahay Pag-asa. Kini Bahay Pag-asa mo ni gitawag isa ka balay nga ang tanang mga bata nga in conflict with law. Actually sa una in conflict with law, matawagin nila na juvenile delinquents. So una mapriso man ang bata. Karon di na mapriso ang bata karon. Di na mapriso. They will not be declared juvenile delinquents. Ang ilang term karon, children in conflict with law. Alang sa Balita Patrol, ako si Cherry Tumi. Nasalamat Cherry Tumi. Batanon nga nagdala og tulan sa 50 ka sachet sa shabu na sikop sa PNP Orquieta. Detalye sa pagbalik sa Balita Patrol. Ang sitwasyon sa nasod karon sama sa krisis sa ekonomiya, hulga sa climate change. Mga dako kini nga hagit lan sa seryoso o komprehensibong pagpangandam. Edukasyon ang solusyon. Kasiguruhan sa malahutayon nga kalinaw, kasiguruhan sa abunda nga produksyon sa pagkaon, kalambuan sa mga lungsod o syudad nga makahatag o kalambuan sa tibok lalawigan. Programang panglawas o edukasyon sa kabataan, prioridad ni inyong alagad, Vice Governor Francisco T. Pailaga Jr.